himo ani chef. Ang maayo ani. Nadiri ta magdakop. Kaya arong dili ni sila gyud maka takas kayo mutaka sila ani titing ni sura. Chef, ano daw dapat charge? Ano chef? Lisura na charge pero mo man pagbuot, kung mahimo kay Kachep oh. Nantawa kini chef. Tek nga daw ka. Dili di ta kadakop. Lisod man na sila daani sa saka. Dali kay maapsan og pareha. Pareha itong hapong dakop tanga. Dumugan ko pating sakita no. Oh, sige charge. Kape charge, kape. Kini dili na ni siya katakasan ni chef. Sige. Uy, may motor. Ahoy ko are. Wait. Sorry, sir. Tapos Asan mo, sir? Re. Oy. Ay, sinuwang mo sir. Motor ko ba kayo mag... Sila ni kataka. Takop na yan kanina ni mo dalaga. Naon sa demo? Dito sa highway. Habak mo, sir. Ay. Parking. Dapat kami. Tuwan yung motor. Dili. Magagaw. Ano sa mo rin, sir? Kami sa wala. Wala mi kadakop. Ay, mo rin takasan. Kabalo ka. Kita ko ka. Kadakop pala rin, sir. Mo pras sir ba kay Sabado riyo ba? Nabalik ko kapay mo kung dumugan. Ikaw ba nito? Hanap ito yung ngalan ni mo? Gana man sir niya. Sorry, sir. Ikaw sir. Ay, Dili sir, dili nakakakuan. Kay kano? sorry, Dili sir. nakakatakas dili sir. Kay Mga pras mo ato, sir. Gol kay Sabado riyo ba, sir? Sir, balik ka sa namon bon sir ba? ato na sir. Patras. Ay dili. Binuang man niyo, sir. Mga pras mga tawo tay kwarta. Mao man ito ana ka tong unang Oh. nasumagan ka. Magan ko ane. Maro kay Charles kay mo Sir, ayon ra siya kanel. Kabalo ka nang. Di Ano na siya sir? nakaka. Sir, ga-checkpoint wa nang naon. Di na doon nakataka sir. Dili, sir, binuang man ni sir. May mga airport ano Asa sir, na, asa na yung taka. Kini sir. Ano, sir? Paminaw si sir. Kay nga nung nag-check man ni dire. Ang naman. Among gi-mindset sir, mindset. Ay dili. Tay. Dili na mayo, sir. Og sa ay mag-check Ay, dili. ilaw. Mayo, sir. Dili. Ayaw sa ako sa Kabalo ka, sir. Mga praso ko, Sir. sir. Kabalo ka, kalubinaan. Wa ka kabalo. Amo Sa highway. Yota address. Dili maay. Binuang. Armas. Ay dili, sir. Kabalo ka, sir. Ay, dili lang. Ayaw nyo, sir. Sa highway, Pero siya. budak ko may imo ng takasan. Dili aning lisod. Saan ang pagtakas nimo? Nga amo may girain mo. Ay, binuang, sir. Mga praso ko, sir. Pag-checkpoint na ng kalibunan, kaya address, sir. Ah sige dak dak Ako, ako. Wala dili. Wala dili. Dili. Wala na pati sa sir. Ay, ay, motor. Kamoy, Diyos bayad, anak. Wala na impa. Bala mo, anak. Bahala dili pa rin may Wala pas. Sir, amo din dakon. Ako na mo eh. Lami dun yung kuhaan, Chef. Lami dun yung magdakot tag. Gani, Chef. Kuha, Chef. Kay Kuha na to ni mo. dito sa highway, Chef. Dumugan ko, Chef. Kita ko, ano, yung Tara ko balik. na ibot. Charles. Wala kay motor, tala, Chef. Dili Saka ta na, mo kuha. Chef. Taplay na ta. Ato na, Chef. Ano mo, andan eh. Wa man kay gasolina. Charles. Talas mo motor ka. Ay, palimbag ta ni ay. Di man na Saka lang yung motor, dito ang andan eh. Sir, kailan mo ning namon bon mix vlog, sir? Sila ka na, Sir. Oh, ano man? Ay, kato ng vlogger sa na Moonbon. Tay sa, sir. Kanang motor, sir? Asa, kinsa ning motor, sir? Kini, Sir, motora. Nadakpa na mo na diha. Ang Nya, katong unsay ang ingon, pag-iane, Sir, dumugan ko, ane. Yung sayang ingon niya, sir. Wa man siya ingon ane, amo naman yung gikuha kay Wala mo sir. Dakpa Wala na sa ko, sir. Wala pa may ko ni. bisita. Dapat siya balayaran sir motora. Plate number, tanawan plate number niya, sir. Bro, ni motor, sir. Sige na. 070 46. Murag mo ni kung pusta ba sa loto gabi eh. Murag daog kay kanir kay ron. Kan. Dili, sir. Kani motora, sir. Duga gini, sir. Wa gini ka bayre, sir. Ako mo ka na akong sir kay namon bon next vlog. Ako nang embargohon, sir ba? Yung sa mo naman sir. Wag na sa kabayad ani, sir. Kapasalig-salig to siya nga magkupras ako sa kayang kas niya. Wa mo sa hangtod ron, di mahimo ni. Ako gini embargo, sir. Kami charge. Malas din Di siya. malas japon ni. Sila nga ka, bulan re, saan niya? Sunod bulan. Mangupras tayo ibayad. Kasan ko na og. Asa ko no be? Malas ka, be? Lista. Di mahimo, sir. Dalong ginako ning motor ani, sir. Di malas Lista, din charge. be. Makan sa ang kumpanya ani, sir. May isang tao na nakahubad. Ay di makabalbasa na, sir. Da, tuga-tuga man na mo kulas diri na, sir.
Ako paano sir, mahirap. Yan ba ani? Bayaran na ni sir aso. 50 mil sir, 50 mil niya. Balayan. Nadapon mo na mo yan Kita ka na, Temex, motor sa namon bon next vlog. Temex. Dito na. Tama mo nek dag. Lalabay ni motor di malas. Kuan. Oh, ay, kuan ba Ay, di ni? malas to check. Di marasan na to, Sarge. Gulo ka ng motor, wa na ni Bayad bayad. ni. Makansig ko pa niya na, pabula! Hoy!